everyone! Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Dili ka mahimong mulakaw. Nga dili magsakyanan. May taxi, may jeep. Salamat sa Google. Pero, wa na ko mahimuot sa imong paghigpit nako. Dili na ko bata, Joseph. Nahibaw gyud ka nga makapanalipod ako sa akong kaugalingon. Karon sulti ko sa tinuod. Ayaw gyud pagpilin og sekreto kay asawa magkako nimo. Dorina. Naglibog na ko sa imong gipakitang kahadlok nga makit-an ko sa uban, Joseph. No. Ayaw lain na sa pagsabot ang akong kabalakas, sweetheart. O gano'n dili man kumalain. Gikuhaan ako nimo sa akong kagawasan, Joseph. Oh. Dako na ko. Doon ako'y mga plano para sa atong pamilya, pero imo nang gihikaw na ko. Oh. Asawa ko. Kinahalabuhaton sa dako ang mga gibuhaton sa usa ka asawa ngadto sa iyang bana. Ug niya pa. Ngano naglain kag kwarto nako? Ha? Tubag ako, Joseph. Nganong naglain kag kwarto nako? Salamat pag-usap sa Google nga mitambag nako nga dili mahimong magbuwag og higdaanan ang bana ug ang asawa. Kay ang higdaanan nila sagrado. Pero sige buhat nimo. Naa ka ang kwarto ha samtang ako tuwa ako dito. Ngano man na? Ngano dili ba ka magkatubag? Simple lang ang akong pangutana. Nganong naglain man kag kwarto? Tungod kay nahadlok ko nga mamabdos ka. Nahadlo ka? O doon na kay gitaguan? O ganang mahadlok magkang mamabdos ko? Asawa ko nimo. May anak na ta, di ba? Tungod kay mahadlok kong masubli ang nahitabo sa unang panahon. Usa? Mahadlok ko nga mumabdos ka. Ug may daotang mahitabo na sa atong anak. Ha? Kibaw ka? Why dugukan ka ng imong mga gipanulti? Makalibog ka na! Sorry, Dorina. Pero dili mahimong mahibaw ka sa tinawod. May kitago siya. Namugkag siya na ako. Ngano dili ba ko niya sultihan sa tinuod ginahitabo sa kagahapon? Ngano man? Unsa naman ha? Wa maglain ang imong tiyan sa ice cream? Saba ka, oy. Lokal man gutong ice cream, maloy. Hey, Doc. Ay, niya ka na diya? Sa, unsa ko niya ka Ay, din. naa ka diya ikaw ba nun? Daod ka sa ice cream. Oy, saba ka diya, aloy, oy. Hambog sa ka, lokal man to imong ice cream gatag, oroy. Ay, Doc. Naadi ka diya, Doc, oy. Ay, hala. Dok, sorry, Dok. Oh, Dok? Nganong murag problematic man kay nang naong nimo? Buhato ko karon sa ospital, Loloy. Usa bantay si Dorina, ha? Nga di ko makagawas din eh. Ay, unsa? Hala ka, Doc, oy. Ay, dili na ba na mahikap ang imong asawa kay kusog ng manokmod. Natukmod akong kaosaan, Doc. Sarasay ko sa saog. Wako kapanimbang. Badlo nga lagi siya. Ug tawag ako. Doc. Hoy, imo nang obligations, Ma'am Dorina, ha? Wa ko'y labot, ana, ha? Hoy, sabag na, oy. Hoy, kitang ko ha, ang katabang din eh. Magtinabang nga ita. O niya, kay ikaw may gisangunan pagbantay, be. E di ikay bantay. Boss Iman. May mong mulakaw? Asa ka man? Magpada akong kwarta sa amo, boss. Bago mang nabahinan. Sige. Unsa magkawala sa mauli? Dili na ako magdugay, boss. Mubalik na dayon ko. Alas 5 di akin na. Kaya may lakaw ta. O, boss. Nagsugod na ning tawhan, nagbulak-bulda. Nagtuo tingali siya nga di ko makamaong mubasa og mga mata. Elmo!
Boss, bayasan ko ka, boss. Sundi si Puldo. O sa boss. Sundi si Puldo sa hilom. Lakaw na. Oo, boss. Ayaw yun pasakop. Oo, boss. Nagduda yun ko sa lakaw ni Tawhana da. Doon na yun ikabuang nga lakaw si Puldo. Sorry ka lang do. Kung nagbinuang ka man gani sa grupo, sorry ka na lang. Patsun tayo ka! Kinala magkagawas ko sa hilom nga paagi. Ma'am Dorina? Asa ka man? Niluloy? Naa ka diha sa punuan sa mangka? Ay, nagpahangin ko diri, mamoy. Init manggo sa sud. Ay, gabi hanas panahon karon, ma'am na. Init naman yun kaayo. Nahibaw ko nga ako'y gibantayan ni mo ni Loloy. Saan? Ay, nahibaw di ay ka, ma'am. Ayon, sago di ay mabasa di ay sa kong naon. Nabati ko ang gisugo sa kumbana ni mo. Bantayan ko aron dili ko makagawas din Mao ba, ma'am? Ay, halita di mong dunggan, ma'am, no? Ay, bisan ko kasasod. Ay, nakabati, man yun ka. Mangutan ako ni Loloy. Agoy. Mangurong yung kuhaan ng question and answer portion, ma'am. Oy. Unsa may nahibaw-an ni mo sa mga panghitabo ni Inimbaya? Ha? Ay, ma'am, ay, kining, ay, imo lang ba na ang pangutan, ma'am? Sayop nga tubag! Ma'am, ayaw ka magdaan ka, ma'am. Ay, asa ka, ma'am? Ay, ma'am! Loloy! Ay! Bukdas ba mo kantas pa rin? Ay, usa! Ay, ma'am! Ay, maluoy ang kastiguang, ma'am! Ay! Ay, ma'am! Ay, usa naman si Ma'am Dorina. Ay, mura mag si Wonder Woman nga mudagan. Harot mang agi. Ay! Oops! Mangita kong akong kakatkatan. Ay, ma'am! Ayaw na mo ipapatay sa doktor, ma'am! Dito. Mo to ang gigaan sa kawatan nga nakasul siya sa bay. May tabla sa ubos. Anak ko agi diha. Ay, ma'am! Ayaw na ang kikyan, ma'am! Ay, kikyan ko. Si Doc Joseph nang pupagay mo. Na, may kalatayan ako paingon sa babaw. Agoy! Pilating ka naman kung alang tapos na paigo sa ibabaw. Yan ako sa ibabaw sa paril. Dili. May suba sa ubos. Ay, tawag ka na ako, mamay. Nagkinahanglan yung tao kong trabaho. Doon sa ikaw na buo ang akong anak ko na may mga trabaho. Way matasang mga baka. Maluoy na ako. Kainang amahan. Nga mawag miwan-way aron makakaon sila nga tiguang na taong kay Koy. Maluoy ka. Uy, asam ni Puldo. Padung siya sa karnival. Uy, nga nung ibalik pa siya diha. Ito na. May parking na siya. At ito na ko sa layo ang parking. Dini. Mayo dini. Di na ko makita ni Puldo dini. Ito na. Misudas pulos karnival. Uy, tuwa si Mdol sa shooting game. Sabi tuyo dia. Bay. May mumutan na, bay. O siya man na, bay. Ay, noy dahil, bay na noon. Noy, nainundong pa ka sa babae nga sharpshooter og ergan, noy? Inumdum pa. Nakaila ka niya? Ay, kuwan. Ay, nasak naman to dire. Pero, namati na ko yung nga, isang pizza yung bana. Unsa may nga, noy? Murag. Corina. Corina. Ay, Dorina. Yes! Thank you, Noy! Dorina, unsa naman sa imong gibuhat, ha?
Kaya sa may akong gibuhat. Nganong mikat-kat ka man sa parel? Dili ko muhunong sa papangitag paagi makagawas ko kung dili ka musulti nako sa mga butang nga nakapalibog nako. Yan ang mahadlok magkamakitaan ko sa uban. Okay, sultihan ta kasi tinood. Sulti na! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!